importante kaayo ang atong isig kataw. Kay matod pa ni Jesus, kung dunay duha o tulo nga magkatigom, ana ako sa ilang taliwala. So kung ang duha mag-away, napay Ginoo o wa na? Wala na. Mao na gustos Ginoo, di kita mag-away. Ilingi ay mong tupad, inawa kay kaaway. Nawa kay kaaway karon. Kanang mga palaaway, adto ginapadong sa impyerno, kay di naman na pamation sa Ginoo, kay nangaway man. So wala na na siya'y grasya, kay ang Ginoo mukuyog man sa duha o tulo nga nagkatigom, labi na yung daghan sa maning atong gibuhat ron. Wa man ka mo mag-away. Wa. Pero di yun kalikayan nga dunay mangaway nato, dunay magbuhat og mga buta nga makapasakit nato. Nya si Jesus nang naghatag siyag paagi aron dili ta matakdan sa ilang pagkapalaaway, labi na nang mga maritis, sa nang uban maritis, mirasol, o sa panang uban. Basta ka nang mukuha na to, magsigig, complain na to. I-post po kita sa social media, nana, pistahan ta dito sa ilang kabuang. Nya, og mahitabo ng ingon ana, ingon si Jesus, o gusto yun ka, at to asya, na kanang kamurang duha. Pasabot, ayaw apil anang libak. Adto asya, o gusto yung ka, adto asya, o gisakitan ka, adto asya. Pero himo ang kamurang duha. Nya sultihi siya sa imong gibati. Nasakitan ko anang imong gibuhat. Ana, dili nimo siya baslan sa doob, panabi ngadto sa lain. Nakaapan lang ron sa mga katawhan, labi na ng social media, kay i-post naman hinoon sa social media. Pasabot ana ni Kristo, ayaw sa siyag ayaw siyag ilibak ba, ayaw siyag i-reveal ngadto sa uban. Kamurag yung duha. Ana. Sa inyong paminaw, mabuhat ni ninyo dili. Oh, nindot kay noy. Nang litan imong silingan nga nangilog sa imong yuta, nya gikura lang imong agianan. Adtoon nimo siya. Mura manig sayop na imong gibuhat. Ana. Ya, singhagan din kaniya. Ay, kung ingnang sayo pa. Hilas biya ni mo nga ako maning katungod. Ana, matod pa ni Jesus, huwag di siya mutuo. Hala, pagdaog, saksi. Bisag mga usa o duha katao nga makasaksi pag matuod na sayop yun na iyang gibuhat. Magdaha ka dito, kuan, imong silingan. Usabas mga barangay konsihal na di lagi na maayong kuralo ng daan or parkinga ng karsada. Ano ba ron? Niya, muhingon dayon siya. Kinsa man mong magkuangkuan ako, di gyapon ko numutuo. I-report sa simbahan. Kinsa man yung simbahan, ang authority sa simbahan kung kamo pulos mga believers. Kung di isang believers, ayaw nalagad to sa simbahan. Kaya di masa tumuduol. Kaya kanampariya, otro sa nampariya na putlan ko nung nasliog noon. Mahana noon, maamong na noong pari. Pero pulos mo mga katoliko, ala, adtos pari. Nya, ipatawag na yun as pari. Ayaw sa adtos korte. Ayaw sa adtos, o mamingon rin adto dito sa polis. O paman. Ana, nga, inigabot na dito sa pari, ipatawag sa pari, kon mutunga, magistorya, tambagan sa pari, sa Diyos noon nga paagi, nga di lang yapon mo patuo sa may giingon ni Kristo, isipan na lang siya nga usa kalangyaw o kubrador sa buhis. Dawata ba nga siya? Ana, gina siya, makasasala. Ana. Nga unsa may buhaton nato sa usa ka makasasala, matod pa ni Kristo, higugmaa ang makasasala. Higugmaa ang usa ka langyaw. Kasabot mo ani.
Wamog sabot. Mao lagi na. Di gyud ta magbaton og kaaway. Bahala nagsigihan tag-away, di gyud ta mangaway. Sige, lingay mo tupad. Ina din agit ta mangaway ha. Bahala nag-awayo ta, di gyud ta muaway. Mao na si Moises, si Moises namatay nga wa kasod sa katong promised land. Igora siyang gipatan-aw tan-aw sa Ginoo. Lagsik pa kay siya bisag 120 na iyang edad. Lagsik, unsa pa to? Baskog, may pagmata, may pagmemory pero nikalit lang siya kamatay kay di gid siya pasudlon sa Ginoo sa yuta nga gisaad. Ngano man naamong siya sa iyang mga kauban nga mga reklamador kay sa Ginoo. Nangamatay silang tanan dito sa disyerto at bangsa promised land. Apil si Moises. Pero si Moises, wa maglagot sa mga tao nga siging bagulbol nga rin niya. Hangtod, naglagot na lang noong Ginoo, ipamatay silang tanan, apil pa siya. Nagpadayon yun ang pag-alagad ni Moises sa mga tao. Gani, dahil kausa nga, giingnas Ginoo, pamatyon ko na lang ang tanan. Kanang tanan, pamatyon ko na. Nga himuan ti kagbag-ong kaliwat. Si Moises, bisag medyo nasubo siya sa mga taos, kabuang nila, nga iyang gida. Niingon pag yun si Moises, Ginoo, ayaw in taon sila pamatya. Nang, mukuan pag yun ba? Pero kita, moingon man ta, huwag na na gani, di ay magsigaway na to. Dahil matag-ingon, Ginoo, patyara na mga buang-buang dagko. May rag mga matay na sila. Mabangga paunta na sila. Ano, no? Labi nag sigig parking anang karsada, niya din ay hinon kakaagi. May king ingnon, may taigdaga na mabangga na, para din na nakaparking diya. Ana, imo pag yung agianan mo, iparkingan niya, ingnon pag yung kapway galsa diya, o makakailan ako. Ana, tung luho na lang, dili, di na mao. Ang gustos Ginoo, higog maagyod. Mao sa nagibuhat ni San Roque. Ang mga tao, misalikway niya, dito na lang siya nagpuyo sa kakahuyan. Ang iro na lang mo ay nag-atima niya, sa wapas siya mamatay, mo ay muhatag niya o pan. Huwag yun magmahay si San Roque nga, Lord, unsa man ni nga, purti na kong tabang sa mga kabos, ako pagani gipamaligya ang akong kabtangan kay ni sunod ko nimo gipanghatag na ko sa mga kabos nganong nasakit na manoo ko nga bata pa man kay ko 32 pa man akong edad oh bata pa kayo eh naabot na kanang magsige dinig pa pre-over nako pader pre-overi ko ngano man nalagi ko i cancer pader pila na edad nimo 50 aw oh, pwede nagmatay eh. Ako din, pre-ubiran, minaot pa unta nga, ma-relax kang mamatay ka. Ana, di ka relax na 50 na ka, San Roque gani, 32. Cristo gani, 33. Inka gusto ko atong kang Moises kay 120. O sige, 120 nga di ka kalakaw. Magsige na lang kag ligid-ligid ya. O gusto mo dyan kag taas ang edad, sige. 120, pero di nakakatikang kay. Sabi, adi, sa kuganahan ko ito kang Moises, nga 120 niya, lagsik pa, baskog pa, may pagpanghuna-huna. Na, diktador sa nimo. Eh. Si San Roque, wag yun mo diktar. Iyarang gidawat, niya, naapay istorya nga, nauli dito siya nga ito sa iyang lugar sa Montpellier, sa Francia. Niya, ang iya ng uyuan, kay siya man tatoy successor siyang papa, kay ang iya mang papa mo ay governor. Niya pagdayong kamatay siyang papa, gi-turnover nga to niya, siya ginunta mo ay governor sa Montpellier. Pero kay may sibat man siya, ni adto man siya Roma, wa na siya mahibaw igbuhi pa ba, pagsood niya balik sa ilang lugar, wa na siya magpaila, kailain naman kay siya gnaong. Masakit to na kaignaong, ana. Wa siya mailhi sa iyang uyuan. Ang iyang uyuan mo na'y governor niya kay gagubat-gubat pa man to ang Francia nga to sa pikas nga border.
Gatuo ang iyang uyuan nga siya usa ka espiya gikan Picas border, agi preso siya hangtod namatay. Muna usas mga istorya nya dito na nakaila kuno ang iyang uyuan. Kay nanon man to siya nga bugtong anak man to, pinangayo man to siyang mama. Iyang mama Diyos noon man kayo gang iyang papa. Iyang mama devoted kay ni Mama Mary, magpuasa gutog kaduha kada semana nya magampo gyud kanunay kada adlaw. Ngayo siyag anak ngutom pagkatao ni San Roque, dunay kuros dinhing iyang dughan, isip timaan katong birthmark ba kuros nya moto iyang gamiton kanang mga nang naay masakiton. Iya rang kurusan ang agtang maayo maayo, pero siya bisag iunsan niya kurus iyang agtang wa gid siya maayo. Pero wa mapapas tong kurus dire. So nanoon to siya nga katong bugtong anak atong ilang gobernador na atoy birthmark. Sa dihang namatay na dito sa prisuhan ko no, o sanis mga istorya, namatay na si Rocky dito sa prisuhan, ilang ginang hubuan kay kanang kuanon man na, hugasan. Tapos paghubo, nisidlak pa dyan ko no ang koros dire, moto ang iyang uyuan na kahibaw, uy, ang ako, marinig pag-umangkon, akong giunay o priso. Dito na sila kailang, ha? Patay na siya. Ha? Nindot ang istorya, no? Parang maalaala mo kaya. Pero kuala na, mga legend ba, di sa nagyod ka ay tinood. Kaya doon naman siya niingon na dito siya namatay sa Italy. Naman siya account, nga wak siya kauli sa ilang. Dito ra siya namatay. Mga, wak man kayo kung iklaro. Kaya tungod lagi sa una nga, di pa sa iklaro ang maghimog account ba. Pero bisag diin, bisag hain ani, ang sintro yun, si San Roque, mapaubsanong, midawat sa kamatayon, og sa kasakit, sa iyang mga sakit nga nadawat nga way reklamo. Nga naman, mas importante niya ang paghigugma sa iyang isikatao o pagtabang nila, dili ang paghatag o kahasol nila. Teka naman kung mo reklamo na ta, hasol. Kanabitang asawang reklamador kayo, hasulan ang bana. Hasol ba ni mo eh? Muna mo, lakaw ang bana at to siya mo dool at tong dili magreklamo. Kato bang magsigil lagi ngon, what can I do for you? Pero kanang asawa nga, kabliton, dayog reklamo. Ah, so di buhat di rin. Si kuang kuang dahin, gara-gara dia. Niya paray-paraygan sa banab, iwakli lang niya po. Hasol ba niya mo? Muram kagbatang gamay. Hindi, masaga pabaray ko. Ano-ano ba? Hasol ba niya mo? Ay, ngong banab, pambuang ka dia. Parayg-parayg tanimo kay banata di kam sugot may pag-atok atong silingan. No, ato din na sa silingan niya dahil kagreklamo, ikang animala ka, ikaw kay batasan, ikaw ha, nagbinuan ka, ikaw bito baiiran ka dito, mura sa kagkabayo mamati da yun, ayaw pamati igbaiin, mura unta ka o iring, igbaiin, baiin sad, ano? Ano? Kanag-imagine na lang ako, ang upasuhay ng baiin-baiin, pero ambot lang ninyo. Kamu may mga minyo, ambot lang ninyo. Sa una ninyo. Wala ko kibawa na sa inyong buhaton kada adlaw. Kaya ako, wala ko kasuhayan ng magtipon di akpuyo sa akong gihigugma. Ano, no? Sa una, na ito'y panagsa noon. Katipong panagsa ito. Kahit-kahit lang ba? Pero, gugma. Gugma ba? Dili reklamo. Muna, ayaw siyag hatagi kahasol. Matod pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa to? Daigon ang Dios nga nagpuno sa akong kalag og kalayo. Unsa man ning kalayo nga gihisgotan? Fire of love. Fire ba? Mao na ang gugma ingno nato gauros-uros. Ana. Maguros-uros kanang gugmang gauros-uros murag kayo. Bisag unsay imong ibutang kayo, basta kusog na kayo na siya. Bisag unsay imong ibutang, lunhaw, laya, puthaw, plastic, iya ginang kanon. Og lunhaw, sunogon niya po na niya, basta kusog na kayo na siya. Og puthaw, himuunan niyang kayo ang puthaw. Oh.
Basta kusog na kay din aba, dili na siya maapiktahan. Kayo na gid siya, gauros-uros. Munang ang gugma ni San Roque nag-uros-uros para sa iyang isig katao, sama sad sa gugma ni Kristo nga nag-uros-uros para nato. Gay katapusan lingi sa imong tupad. Ing na nisiga na imong gugma. Ing na. Na nisiga na. O paong lang gyapon. Paong gani, bugnaw kay na. Murag nagpatay. Kaya ka nang patay. Bugnaw kay naglawas ang patay. Kana yung init ba? Init. Mag-uros-uros. Salamat sa nahigugma nato nga nag-uros-uros. Siging palit og slat. Uros-uros po datong slat, no? Ang atong halin sa atong SBF dam para sa atong kumbinto niabot na og 41,110 kaslats. Ah, pakpak. Uros-uros gini. Napay 34,890 nga available. Niya sa atong special slot kutubra ni karong Sabado na to ibaligya kaning Divine Wisdom and Development. 6,000 ra ni kaslat na tag 100 na natay halin na 2,015 kaslats ato sang pakpakan ang namalita ni basig ugma hurot na ni kay 3,985 na lang ang nahibilin. So dali-dali mo palit para naasad mo'y Divine Wisdom and Development. Salamat sa nag-uros-uros ninyo nga mga gugma para sa simbahan. Atong gugma para sa simbahan. In return, hatagan sa tas Ginoo o kaluwasan. Wa mamatay si San Roque, nagpadayon ang iyang pagkabilagroso hangtod karon. Tungod kay ang gugma sa Dios, buhi man diha kaniya. Kita sa dunta, magpabiling buhi, pinaagis paghigugma sa tong isig katao, ginamit ang pamaagi sa Ginoo, dili ang pamaagis kalibutan nga linibakay dinautay to the max. Ihunong ni nato, makamatay ni nato, mapariha niya ta ni Moises nga wa gyud kasod sa promised land. Pero si Moises nakasod og langit. Ang iya tingaling mga kauban katong nakaamong niya basig na ay pipila nga wa gyud kasod og langit. Kay nakasaad mang Ginoo, they cannot enter into my rest. Nakaingon ang Ginoo ba atong panahon na. Ambot lang. Hibawan lang niya nag mga matay na mo. Susiha lang niya dito kung tua bagyan sila. Na, no? Basin, ugma, mamatay na mo. Susiha o niya palihog yan. Doon na bagito yung nakasood ato? Uwa. Nga na. Sigmuingo niya sila. Uwa ginakasood. Padersiano, nakasood. Uwa sad kasood, Padersiano. Nga naman, naamong sa mga reklamador sa iyang parokya. O di, ko paamong ninyo, bahala mo diyan. Sige na, manindog na ta.